Ang Biblia kay ang basahon diin ang kabubuton sa Dios gisulat pinaagi sa mga propeta. Ang Biblia ana ay daghang mga propesiya. Taliwala sa mga propesiya, daghan niini ang napamatud-an sa modernong siyensya. Sa ibabaw sa yuta nagatubo ang mga tanom nga gigikanan sa pagkaon. Apan sa ilalom sa yuta sa gitunaw sa kalayo. Ang basahon ni Job gisulat ni adtong mga 1500 BC. Ni adtong panahona walay nakasabot sa kahulugan niini nga bersikulo. Kung adunay kalayo ilalom sa yuta kung asa nagatubo ang mga tanom nga gigikanan sa pagkaon, ang yuta mahimong init apan dili. Usa kadto ka butang nga dili masabtan sa mga tawo ni adtong panahona. Apan, sa dihang nadiskubrihan ang sulod nga istruktura sa yuta sa ika-20 nga siglo, ang nahisulat sa basahon ni Job na pamatud-ang tinuod. Ni atong 1909 ang mantel na diskubrihan pinaagi sa seismic waves. Ni atong 1914 ang gawas na core sa yuta kay nadiskubrihan. Ni atong 1936 ang sulod na core sa yuta kay nadiskubrihan. Mao kini ang komon nga kahibalo nga atong mahibaluan sa klase sa siyensya karon. Apan, kini adunay 100 na katuig sukad na diskubrihan kini sa katawhan. Ang Dios may nagpaalisngaw sa tubig ug gihimo niya kining ulan. Gipabuhagay niya kini gikan sa panganod alang sa tanang katawhan. Dali lang nato kini masabtan nga mao kini ang water cycle. Ang water cycle nga adunay proseso sa pag-alisngaw, kondensasyon ug pag-ulan. Nadiskubrihan sa mga hydrologists nga si Perrault ug Marriott sa ika-16 to 17 nga siglo. Pinaagi sa Seine River, ilang nadiskubrihan nga sa diyang ang tubig mahulog sa yuta ingong ulan o niebe. 64% niini moalisngaw o mubalik sa atmosfera. Og 25% niini moagos ngadto sa mga suba. 11% niini mahimong tubig sa ilalom sa yuta ug moagos ngadto sa dagat. Apan, kini nasulat na sa Biblia mga 1500 BC. Ang water cycle kumon nga kahibalo nga atong mahibaloan sa klase sa siyensya karon. Apan, ang mga tawo wala makasabot niini kaniadto. Ang katawhan nanginahanglan og taas nga panahon og siyentipikong mga pamaagi aron madiskobrehan kini nga kamatuoran. Apan, ang Biblia nagrecord na niini nga kamatuoran libuhan na katuig. Unya, nahibalo ba ka kung nganong ang mga tawo dili mo dawat sa Biblia ingong tinuod? Kini tungod kay ang Biblia nauna kaayo sa panahon niini. Sanglit na isulat sa Biblia mahitabo na libuhan katuig sa ulahing panahon. Lisod alang sa mga tawo ni anang panahona nga masabtan kini. Ang kalibutan nga atong gipuy-an kay paspas kaayo ang kabag-uhan. Mahuna-huna ba nimo ang kalibutan pagkahuman sa 1,000 o 3,000 katuig? Sanglit ang Biblia nagrecord sa mga butang sa umaabot kini dili mga kamatuoran alang sa mga tawo ni atong panahona kundili mga propesiya lamang. Busa, ang Biblia mao'y basahon sa propesiya, libro sa kasaysayan ug libro sa siyensya. Kini tungod kay ang Biblia wala gisulat sa mga plano sa tao. Wala kita kahibalo kung unsa ang mahitabo bisan sa pipila ka minuto. Busa, unsaon nato pagkahibalo kung unsay mahitabo sa pipila ka libo ka tuig? Ang Biblia mao ang basahon diin ang kabubuton sa Dios gisulat pinaagi sa mga propeta. Adunay propesiya nga wala pa matuman. Diha sa propesiya, adunay bahin nga direktang nalambigit ang imong umaabot. Unsa ang propesiya nga matuman sa katapusan? Palihog, tun-i kini nga propesiya.